Gikanselar sa Commission on Elections ang kandidatura ni kanhi Mandaue City Mayor Jonas Cortes gumikan sa matud pa misrepresentation sa iyang Certificate of Candidacy. Muapilar pa ang iyang kampo sa desisyon. Ang report ni Femari Dumamo. Sa napo kapahina nga desisyon sa COMELEC 2nd Division nga gi-promulgate kagahapon. Gikanselar ang Certificate of Candidacy ni kanhi Mandaue Mayor Jonas Cortes nga subling magpapili sa eleksyon 2025. Si Cortes gipasakaan og kaso gumikan sa matud pa di hustong gitubag sa iyang COC. Matud sa petitioner nga si Attorney Ervin Estandarte, nakahimo og serious act of misrepresentation si Cortes pagsuwat og NA o not applicable sa pagpa-disclose unta sa mga docket number, title ug mga kaso nga giatubang niini. Oktubre 4, giduso ni Cortes ang iyang COC sa COMELEC office nga matud pa nagdumili pag-disclose nga gipahamtangan di ay siya og dismissal order sa ombudsman. Gigrant sa COMELEC ang petisyon nga hingpit nga nagpakanselar sa iyang COC sa maabot nga piniliay. Apan tubag sa iyang kampo, issues that were resolved in the case were actually the main issues in the certiorari in the Supreme Court. So the question is nganong ang main issue sa Supreme Court nga case gi-resolve naman diri sa COMELEC when in fact it should have waited the decision sa Supreme Court. Sa maong kaso nga gisang-at sa COMELEC, gihatagan unta og 5 ka adlaw gikan sa Disyembre 2 ang kampo ni Cortes pagduso og tubag sa mga pasangil. Apan gingong napakyas kini pagduso sa iyang tubag maong giresolbar dayon ang kaso. The last day is a Saturday, and usually under the rules of court, if ang last day is a Saturday, then it will be on the next working day, which is a Monday. So on Monday, it was personally filed in the COMELEC office, and there was also an email with an acknowledgement. Gikatakdang moduso og motion for reconsideration ang kampo ni Cortes bahin sa desisyon sa ombudsman. Giapas usab nila ang pitsa sa COMELEC sa pagsugod na sab sa imprinta sa mga balutang gamiton sa sunod eleksyon. Dili pa final, we still have remedies. In fact, even after the banc, whatever the banc decision is, we still have a remedy with the Supreme Court. Gisuwayan pagkuha sa habig sa abogadong misang-at sa reklamo apan nagdumili kini pag-isyu og dugang pamahayag. Ang City Election Officer sa Mandaue nagdumili usab pag-isyu og pamahayag tungod sa sub judice rule. Sa iyang bahin, ang katandem ni Cortes nga si Mayor Glenn Bersede nang hinaot mo patigbabaw ang demokrasya. Makaimal pa man, motion for reconsideration. Hopefully lang ma-reverse ang desisyon. Maghinaot lang ko nga ang napay demokrasya gyapon dili sa Pilipinas. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.